kuning kalibutan na sayod ka ba nag ipakamadya ka? Ni Ginoong Heso Kristo dito sa krus aron paglimpyo sa imong mga sala. Si Heso Kristo nagantos aron maluwas ikaw. Kanaangay ni mo nga hinugtukan ug mga yuk pa sa ilo sa atong Ginoong Dios. Aron limpyo imong kalam ug magapanaw kaniha sa katarung. Saging harian sa lahat.